Sa atong unang pagbasa, si San Pablo nakanhi manglulutos sa nagsunod ni Kristo o iya pagani yung gipapatay ang uban. Naghisgot siya nga ningon siya, mas para kuno niya mas maayo pag kay tungod siyang kasubo para sa mga Hudiyo. Ningon siya, tungod kanila palabihon ko nga tunglohon ako sa Dios ug mahimulag kang Kristo. Ang pasabot ni San Pablo, tungod siyang kaluoy sa iyang mga kaliwatan nga mga Hudiyo nga maogyoy gipakatawhan ni Kristo og kaliwat gyud ni Kristo nga mao ang atong Mesiyas. Gusto si San Pablo nga tunglohon na lang siya og siya mo'y silutan sa Ginoo tungod sa ilang pagsalikway ni Kristo. Si San Pablo nga nagsalikway ni Kristo sa sinugdanan, nakaamgo nga si Kristo gidi ay ang manluluwas. Lingi ako nung na imong tupad ing na si Kristo ba'y manluluwas nimo? Mutana ing na kunwa kay bugas, si Kristo ba'y imong mahuna-huna o ang tigpautang og bugas? Kung magtanaw ka sa imong estudyante nga di na gid nimo magastuhan sa college, maghuna-huna ba ka ni Kristo? Oh, muari dayon kas pare. Ana, ang kalibutan karon wa na magtan-aw sad ni Kristo nga manluluwas. Ang gitan-aw ron sa kalibutan ang kwarta ug ang armas maoy manluluwas. Mga kanadeng na nagubat karon, kwarta ug armas mao sad na ang gibuhat sa ato dinhing nasod bisan gani panahon sa eleksyon. Kwarta ug armas ang maglihok aron mudaog maluwas. Nay uban sa Hinoon nga Ginoo sad ang ilang gisandigan. Nya ngano man nga ang mga Hudiyo nga matud pang San Pablo, naa ninyo ang kasabutan, naa ninyo ang propeta, naa ninyo ang kaning pagtudlo sa sakto nga pagsimbas Ginoo. Nganong ila man ang gisalikway si Kristo? Si Kristo maoy ilang gipaabot nga Mesiyas, pero pag abot na ni Kristo, wa na nila dawata. Kining atong giingon nga tubag diri sa Salmo nga dayga ang Ginoo Jerusalem, wa na gid sila mudaig ni Kristo, labi na gid ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Og ngano man, hibaw mo kung say rason, ay mo katog-katog diha, nahibaw mo unsay rason? Wa mo na liwat mo si Kristo diri sige pangutana, wa gyud mo tingog ang mga Pariseo, kamo puparihasad mo, di mo tingog og pangutanon. Ing nalagong wa ing nasad nga oh nahibaw ana kay nahibaw mo wa. Ay klaro. Ang rason nganong kita o katong mga Hudiyo dili makadawat ni Kristo tungod kay di man sad sila makadawat sa mga tao nga labing ubos, the least ones. Kana bang mga tao nga hugaw, masakiton, kriminal, gikas prisuhan, kawatan, drug addicts. Ana, kadawat mo ana dili. Sige, mudawat mo dili. Mga bakakon, mga libakira, mga tigdaog-daog, mga tulisan, mga rapists, mga child abusers. Kadawat mo ana dili. Ha? Moingon gani kang dili, automatic di sad ka kadawat ni Kristo.
Oh. Kay ngano man, niingon mas Kristo, unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos, maoy inyong gibuhat nga rin ako. Mao na siya. If you want to become the greatest, you must be the last and the servant of all. Kay mao man ay kinabuhi ni Kristo ug ni Maria. Gidawat ni Kristo ang mga dato, gidawat sa ni Kristo ang labing ubos, mga pobre. Gidawat ni Kristo ang mga buutan, gidawat sa ni Kristo ang mga buangon. Di ba? Ang mga buangon, nagsigig atake niya, iyang gidawat. Ang mga buutan, siging paminaw niya, iya sang gidawat. Ang mga buangon, siging kulata niya. Ang mga buutan, sige sang hilak, gatanaw nga gikulata siya. Iyang gidawat ang tanan, wagi reklamo. Di ba? Ang mga kriminal, mipatay niya. Doon na say kriminal, miampo niya. Iya gyapong gidawat, wagi siya reklamo. Ana. Ngilingay mong tupad nga mudawat kag ex-convict. Ing na ba? Oh, nawa. Nya kusog itang moampos Ginoo ilikay in taon kus kadautan. Ginoo ilikay in taon mis kadautan. Yung Ginoo aron malikay kas kadautan, higugmaa ang mga dautan. Mao na. Aron sa atong paghigugmas mga dautan, matakdan sila sa atong kabuutan. Di mahimo na silang buutan. Di man pwede nga magsige lang kayo magika Ginoo, mao bitanang sige tag sunod anang mga kusog kayong mo healing, kusog kayo mo deliverance, kusog kayo ka ng mga exorcist, maayo man na. Pero kana na lang sa imong gukoron, nya ingnon dayon ka pag bendisyon dihag asin, pag bendisyon dihag tubig, nya isablig na sa imong balay. Kung kana na lang sa imong gukoron, sikag daan ng binaldi nga asin, siging daan ng ginalon nga tubig, siging anak kay malikay yung kus mga peligro, buangon ka. Di ba? Instrumento rana, pero dili na maoy tan-aon sa pagbuntog ni Hesus sa mga makasasala, sa pagbuntog ni Maria sa mga makasasala, wa siya magdag asin og tubig. Kadtong naglansang niya sa cross, gisabligan bago to ni Hesus og asin og tubig. Wa, ang iyang gihatag gugma, pasaylo o pag-antos hangtod sa kamatayon, ang pagpaagas sa iyang dugo. Napatay mo ingon ako diri, pabindisyon asin, ni siya pader, ako ning pabindisyonan kay para ako ning i-stablik dito sa akong kwarto, kay daghan kay kong kahibudngan, maglisod kong tuog. Nako niya, wa na gibaligyang asin, bahas na sa atong bindisyonan. Ingon ko nga ayaw ana, sakto man na siya, pero ayaw diha ka-attach, ayaw ka-attach ana. Sa uban ingon ako, pader, gusto kita ko magpa-deliverance, pero layo man kay kustanan, layo man kay Father Darwin, layo man kayo mga exorcist. Unsaon man ninako di naman ko katog. Ako sang giingnan, ay nalag katog. Siya niya, kung di na ko matug, mamatay ko, pa din ako kamatay lang. Ano man di ay, muadto kas mga exorcist, muadto kas mga tig-deliverance, din agi di ka mamatay. Siya kalain, sa di mo pa din, lahi yung kanila, ikaw imog yung kong patyo, ako kana, mo na sakto. Kaya ang kahadlok sa kamatayon, maunay unang timaan nga ang yawa naghari sa imong kasing-kasing. O nganong di man ta mudawat sa labing ubos, labi na ng mga criminals, hadlok tang mamatay, hadlok tang kawatan, hadlok tang daog-daogon, hadlok tang bugal-bugalan. Si Kristo niingon, bulahan kamo nga gilutos, bulahan kamong gibugal-bugalan, bulahan kamong gipatay, paglipay kamo og pagsadya. Di ba naman na sa 8 Beatitudes, mo man ay katapusan? 8 Beatitudes ba? Matthew chapter 5.
Nya perti mo na itong likay mo nang kuha ng mga asin, mga lana, mga panapton, hala pahi diri, hala bugkos, Diyos kuan, sawit, anang uban pa diya. Di man na siya sayop, pero maatats na kaana, gitawag na nasad siya og fanaticism. Fanatic na ka. Di na na faith. Kay imo na nang gihimong anting-anting. Nga magiko nako pagwagtang ang mga kadautan sa kong kinabuhi pinaagi ni ini padir pandungi ko sa imong kamot na kung ano man na ako'y cancer na kumaintag ma stage 4. Uy, simba ko padir, simba ko nako. Oh, ito na. Labaw panas cancer ang imong kahadlok. Kanang imong kahadlok, labaw panas cancer. Mao na dayga ang Ginoo Jerusalem. Ang makadaig ras Ginoo ang kanang way kahadlok. Ngano man, the Lord is my shepherd. Ang sa maingon, there is nothing I shall want. Bisag maglakat ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y gikahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Di ba? Psalm 93. Muna'y gisulti. Bisan pagpalibutan ko sa akong mga kaaway, imo kong hikyaran og lamisa, og imo kong pakanon, taliwala sa akong mga kaaway, ganahan mo mukaon ang imong mga kaaway gadag pusil. Gana? Ha? Adto ka sa Israel karon, adto ka sa Gaza, siging binumbahay, ganahan pa ka maglutog humba. Nya kaon na kag maayo, kalami, sige buto-buto da, sige anab, galibot imong kay, ganahan pa ka mo kaon. Basaha ang kinabuhi sa mga martyrs. Sa dihang gitorture sila, nagsigi sila daig sa Ginoo, nagsigig pasalamat sa Ginoo. Bisan ang ato mismong unang santo, si San Lorenzo Ruiz, sa dihang gitorture siya, niingon pagid siya, bisag tagaan pa kog 1,000 ka kinabuhi, balik-baliko na kus paghalad sa Ginoo niining paagiha, nawa ang iyang kahadlok nga naman andam siyang muhigugma sa iyang mga kaaway. Kanabitang niingon si Kristo, higugmaa ang inyong mga kaaway, love your enemies. Kanang enemies mao na ang mga least ones. Ay gipost karon sa among group chat sa usas akong kaubang pari nga dito sa laing nasod sa Amerika, na ana dito'y obispo nga 10% kuno sa iyang mga parokya iya nang i-close or iya nang emerge na lang, ngano man wa nay mga pari. Nya ningon ang mga pari, di na matabang kay wa na say manimba. Kami mo'y muabli sa simbahan, kami na san mo'y mumisa, kami ra say tambong sa misa, wa nay musod sa simbahan. Amo na lang ning isira. Nga akong gibasa ang pipila sa mga comments na ini-comment dito, nganong mahadlok man mong mumisa, guway mo tambong, padayon lang mong misa, nya pag binuutan mo, higugmaan ninyo ang mga kabos, higugmaan ninyo ang labing ubos. Unya, pag fasting mo, pag abstinence mong mga pari, ay mo pagsigig pangwarta, ayaw mo pagtago diya sa inyong kwarto, ngadto mo sa mga taong nanginhanglan, tabangi sila, nya pag misa mong maayo, and I will assure you, magpunsisok ng tao diha pagsod sa imong simbahan. Ayaw mong kahadlok mga pari, kamong mga obispo. Naku, kinsa kaning tawhana? Mas pari pa siyang manulti kaysa mga pari nga mahadlok na guwa na imo simba. Ako bitaw din kuyawan man kog mag-uwan, kay tulo na malang kabuk mo simba, naku kani alkansi kita ni. Ana, pero akong giusab ang akong paradigm, ningon ko, ang akong pagmisa nakahatag ni kaayuhan sa tanan nga wa mo simba karon, mao ni ako ning padayonon. Mubalik man sang simba. Kana sang mamaligi akong slat, sige yung tagbaligya ang slat, nga igtan-aw nako way halin, moingon dayon ko, hadlok ba ako? Iyay, unsaon ka nirong project? Padayon og baligya, mahalinan man sad. Ayaw kahadlok kay Ginoo mo itong kuyog. Kanang kahadlok mao nay iya siyawa. O kung sa may buhaton siyawa og mahadlok na ta, iyang isira ang atong pagtuo. Ang pagtuo mo gigamit sa mga misyonero nga moadto sa mga lugar nga wa pagyoy Katoliko.
Nga nidaghan ang Katoliko sama din sa Pilipinas, sama nga sa mga laing countries, Africa o uban pa, China, Japan, nangamatay ang uban. Sa pag-adto dito, wap ato'y manimba, karon daghan ang mosimba. Pasabot, dili ang pagsira sa simbahan, maoy atong buhaton, tungod kay wa na'y mosimba. Unsa man, ang pari, maoy magsigig simba, maoy magsigig antos, og mo suroy ngadtos mga balay nga di nagana o mga katawhan nga di naganahan mo simba aron maka-feel sila nga naa pa di ay spark of faith. Matud pa ni Kristo, ayaw palunga ang nagkaaw nga suga. Palungon man hinoon. Parehas ninyo kamong uban din nanagan mo og politika, napildi mo. Unya, ma-discourage na kag-serve sa barangay. Kay tungod napildi ka, ayaw. The more hinoon nga magsige kag-serve. Nga naman, ipakita nako nga dili ang inyong pag-elect nako maoy tuburan sa akong paghigugma ninyo. Kung dili, daan na ning akong gugma nga naa para ninyo. Inyo kung dawaton og dili, isip official sa barangay, di na makapausab sa akong pag-alagad ninyo. Di ba? Nothing gonna change my love for you. Muingon manong uban, sabay layo ko buangon ka. Yawa ka. Di ba? Nahiling nga imong tupad daog imong kandidato. Nga may gani pildi. Ayaw lag ka-discourage. Pildi ka sa butar, daog kas trabaho. Na siya. Mas nindot baya tan-aon ang napildi nga kusog mo trabaho kaysa midaog nga nagpatayhad-tayhad lang diha sa opisina way nahimo. Di ba? O na ato ning buhaton ang gitawag og pagtuos Ginoo. Nya unsa may pagtuos Ginoo, unaha gyud wagtang ang kahadlok. Na ay asawa mo ingon ako, pader di na gyud matabang ang akong bana sukad sa unang adlaw sa among kasal hangtod karon pulos ka sakit ang gihatag. Migrabe na gyud pader kay nanakod na sa among mga anak ang kagubot. Kay ang among anak nga dagko na naglibog na kinsay sundo namong duha. Mao na pader, ako na lang gining hunongo ning kaminyo na hapit na mo 40 ka tuig. Naku hapit na ka mo 40 ka tuig, imo na nung hunongon. Ni di na matabang pader, ni grabe na. Nako, basig ika mo ini grabe, dili ang imong bana. Ikay ni grabe ang imong saban, ang imong pagka-selfish, ang imong pagmahal sa imong kaugalingon ni grabe na. Mao nang di nakaganahan nga way magmahal nimo. Ang gustos Ginoo selfless. Kanang dili na ka maghuna-huna sa imong kaugalingon, ihatag ang tanan ngadto sa imong bana. Hasta na nang imong lawas nga iyang kulatahon, ipakulata. Kanang imong kwarta nga iyang iwaldas, ipawaldas. Kay bulahan kamong mga kabos. Kanang imong mga anak nga ni kontra nimo ang uban, dawata. Kung ila kang ludan o patid-patiran, dawata. Hilak dahil siya, di madapa din ako, iyawan-on ka. Pagkataon-taoran na naman yung lumang, yawa dahil ko ani pa din ako, ang imong bana, padong na nas impyerno. Ang imong anak, padong sa impyerno. Karon kay naglagot naman ka, magkuyog mong tanan. Di ko gusto mato ko sa impyerno. Maubitang mubuwag ko, kaya di ko gusto mato sa impyerno. Ay mo nang buwagan, ma-impyerno na noon ka. May pag-imo ng higugmaon, kay malangit pa ka. Nag-anam-anam sa sige na mong istorya, nag-anam og kasayag ang iyang naong. Hala pader no, mauday na, nindot baya pader, nindot. Nako niya, ako ng pamalandungan. Nako, sige, ambot kag buhi, pabaturon siya. Okay ba? Wanam saan mo balik. Na. Okay, lingi ay mong tupad. Yung nasugod karon, di na ta mahadlok mo palit og slot. Yung na ba? Yung tupad ba? Salamat kayo sa namalit og slots. Sa atong holy pads, ang atong halin niabot na as of yesterday og
93,885 ka slots. Pagpa 6,150 na lang. Karon na lang ning November 7 kutob. Si Harog din ni mahurot. 6,000 na lang. Anong mura ba mong gikuyawan? Ang dinhis atong parokya, 64,038 ang atong halin. Nya dito sa ACCRs, ang komisyon gyud sa mga charismatic nga mo'y nagdumala niini, nahalinan sa sila dito 29,847 as of yesterday. So gitotal ang tanan 93,885. Kanindot ani, kinsa man ni silang mga tawhana. Ang uban nato wa kaila, ako wa sad ko kaila, pero wa sila mahadlok nga muluwat mubuhi sa ilang mga kwarta para sa simbahan, para sa nanginahanglan. Wa sad sila mahadlok, iwaldas niya ning Padersiano, iwaldas ra unya ni nila, pero ang ilang gihuna-huna muhatag ko tungod kay naay panginahanglan. Kita kusog man kita mo analyze, sa sige natong analyze, mahadlok na lang noon ta. Sa sige natong analyze, mo back out na lang noon ta. Ayaw analyze, tuuhi nga kung naa dihay panginahanglan, hatagi sa imong gugma, hatagi sa imong pagtuo o paglaom o mabuhi na. Nang nindot kaayo nga dinis atong parokya, nasa day ko'y update nga arang-arang ang atong DSAP 76 na ka slots sa gipledge nga ato nang nadawat, actual cash 19 na lang ka slots na pledge wala pa nato madawat. Nya na pagyahapoy 45 ka slots nga open available. Di ba? Kanindot ana. Nya unsa man ni siya? Sign nga dunay mga taong naipagtuo makapabuhi ni. Yes, mugamit ta sa mga instrumento sa pagtuo sama ng pagrosaryo, kanang exorcism, deliverance, unsa pa na diha gamiton nato, pero dili na gamiton out of fear, gamiton na out of faith. Nga kun wa may murag epekto kay naa gihapon ang kasakit sama ni Hesus nga sa sige niyang higugma, siging tabang sa mga kabos, ang bugti hinoon, gilansang siya sa cross, kinahanglang andam sa taana. Mao nay gitawag og total package of faith. Kanibitang akog sigig tudlo dinhi, ampo, alagad, antos. Mao na siya'y total package of faith. Magampo ta, nya mo alagad sa ta, nya kun way epekto nga positive, mo antos ta, nya balik na sad ampo, alagad, antos. Kaya naman gina sila. Ang uban gud nato, magampo nga wa nay pag-antos. Dili oy, magampo ta nga makapadayon ta pagsunod ni Kristo bisan pag naay mga pag-antos. Gani ang nindot gyud malipay tag naay pag-antos kay makapadlig-on, makapalawom na sa atong pagka-Diyos nun. Sige, manindog na ta katong gustong muantos.